The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Timothy 6:17-19. Command those who are rich in this present age not to be haughty, nor to trust in uncertain riches, but in the living God who gives us richly all things to enjoy. Let them do good, that they be rich in good works, ready to give, willing to share, storing up for themselves a good foundation for the time to come, that they may lay hold on eternal life. Luke 12:22-24. Then he said to his disciples, Therefore I say to you, do not worry about your life, what you will eat, nor about the body, what you will put on. Life is more than food, and the body is more than clothing. Consider the ravens, for they neither sow nor reap, which have neither storehouse nor barn, and God feeds them. Of how much more value are you than the birds? Hebrews 13:6. So we may boldly say, The Lord is my helper, I will not fear. What can man do to me? Mark 1:15. And saying, the time is fulfilled, and the kingdom of God is at hand. Repent ye, and believe the gospel. Romans 1:25. For they exchanged the truth of God for a lie, and worshipped and served the creature rather than the Creator, who is blessed forever. Amen. Luke 11:28, but he said, Ye rather blessed are they that hear the word of God and keep it. Ephesians 6:12, For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Verse 13, Therefore, take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day, and having done all, to stand. Before we start our Bible study, nining adlaw, sama sa nandan, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsatag sa kakalag, kung napawa kita nga sala nahimo, ug anaa padiha. Kini mahimong babag sa atong pagbuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios, kung dili nato isugid nato sa tupangan sa Dios. Busa atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9, which we call the recovery or rebound technique. Aron kita mapasiguli sa atong pagkigamitay ngadto sa Dios ug kita dumalahon sa Espiritu Santo. Let us name all our sins now by using the principle of 1 John 1:9, which says, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalan kanimo dili pa magtutuo ang imong buhaton, mao ang imong paggamit. Yan ang imong free will, kabubuton, nga inatag sa Dios kana, nga na kanimo ipagamit kana sa Dios nimo.
nga unta makahimo ka sa labing manungdanong desisyon. The most important decision you can make, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Acts 16:1 says, "Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved." Busa sa hilom, mag-andam tas tungkol galingon, mag-ambot sa hilom. Let us pray. Heavenly Father, we thank you once again. Ininglaing adlaw nga imong gipadangat kanamo, askil pa among panglawas, buhi pa kami niining among lawas nga kinigumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya. Dili kami takos mabuhi gani. We thank you, Lord, for these things that we receive from your bounty. Kakining tanan gikan man sa imong hustisya. Salamat na nga kami makakaton pagdugang mga kamaturan gikan nining imo nga pulo nga mong pagatunan nining adlaw. Mani kami pinagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo ni ining among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga silingan, mga suki na nining atong Bible study. O labi na kaninyong mga igsuon diyan ni Kristo, our fellow believers. Okay, padayon ta sa atong ginatunan niya pa kita magadupot sa atong title, sa atong pagtulunan nga Developing Divine Viewpoint. Unas tanan, atong gihisgutan kagahapon ang mga punto sa doktrina nga gikinahanglan kitang mga magtotoo maokupado sa kang Ginoong Hesukristo. We should be occupied with the Lord Jesus Christ, o kining maong paagi makabot lamang nato nga mga magtotoo kung ato usab nga ipanayon ang atong spiritual momentum hangtod nga maokupado na usab kita sa pulong sa Dios. Once we are occupied with the Word of God, it goes without saying kita maokupado usab sa kinaiya sa persona ni Ginoong Hesukristo. Okay? Okay, now laing hinisgutan nato nining adlaw, bahin kini sa pagkamapahitason. Now kini mao ni gitawag nato occupational hazard nato mga magtotoo. Sa diha nga kita naanay pagkamapahitason, then magkuyog ra ba gyud ning pagkamapahitason ug pagkaburong magkuyog ni. Okay. Karon ato ipadayon kini. Ablihi ang imong Biblia diya sa Filipos, Kapitulo 1, versikulo 21. Philippians chapter 1, verse 21. Si Apostol Pablo mo ay nagsuwat niini. Okay? Si Pablo nagkanayon, kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo. For to me, to live is Christ, and to die is gain. Now, si Pablo sayod nga iyang matuman ang plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Kana kung mo representar siya kang Kristo, pinagis iyang pagkapuno sa Espiritu Santo. Dili siya maka-operate o makahimo pinagi sa iyang kaugalingong kahimuan.
Diha lamang sa iyang pagtugot sa Espiritu Santo nga maoy magapuno o magakontrol sa iyang kinabuhi nga siya makaproduce og Diyos nung maayo alang sa paghimaya sa Diyos. That's the only way you can produce divine good. Ang production sa atong Diyos nun nga maayo, divine good, panalanginan sa madagayaon, dinhi pa sa yuta, ingon man dito na sa langit, hangtod sa kahangturan. Mao gani gitawag kong escrow blessings in time. Ang Proverbio 11, versikulo 30, nagsulti og ang binuhatan sa usa ka matarong hamtong nga magtotoo ang buot pasabot niini, usa ka kahoy sa kinabuhi. Now, sa dihang makasala ka, at the moment you commit any personal sin, maputol ang imong pagkikambitay sa Dios. Your fellowship with God will be cut off. Now, himatik di kini. Wa ko moingon o relasyon, wala ko mag-ingon. Nag-ingon ko og pakig-ambitay, fellowship. Natiman ini, klaruhay tani ini. Ang relasyon, ang pakig-ambitay, fellowship, dili ni pareha sa imong relasyon. Nainumdum ka ba niya itong stimulus nga akong ihatag nimo nga pag-explicar na ko. Ang stimulus mo ang cross. Okay? Gisangkap na sa Dios nga imong dawaton. Kaya mo magkana ang iyang pagsangkap alang sa kaluwasan. You see? Naranimog mo dawat ka ba niya na o dili? Kaya naman kayo kabubuton lagi. It's a matter of choice. So, sa diha nga ikaw mutuo, kang Ginoong Kristo nga imong manluluwas, ikaw luwas, ug ikaw, automatic ang imong pakigambitay sa Dios. Fellowship. Okay? Automatic. O lain pong automatic ang imong relasyon ngadto sa Dios pinagis yung pagtuo kang Ginoong Kristo. O kini nga proseso gumikan kini sa baptism of God the Holy Spirit. Pagbautismo kanimo sa Espiritu Santo. Okay? So nakasabot ka. Ang relationship to God through faith in Christ, di na matangtang, permanente na kana. Okay? O at the same time, you are in fellowship with God. Okay? Apan, kanang fellowship lagi, temporary. Nga naman temporal naman. Tungod kay sa dihang may kasala ka, may gawas ka. Maputol ang imong fellowship. Apan ang imong kanang relasyon ngadto sa Dios intact na di na matangtang. Okay, I hope na klaro na nimo. So, akong malikon sa dihang makasala ka, maputol ang imong pakigambitay sa Dios. Himatikdig yun nga wa ko mag-ingon og relasyon, nag-ingon ko og pakigambitay. Kung makasala ka, di naman lagi mawa ang imong relasyon sa Dios. Ang imo rang pakigambitay, fellowship. Sabot? Okay. Ato gining hinahinayan kay aron di gyud kang muwas passing. Kay sa dihang mutuo ka kang Kristo ingon nga imong manluluwas. Nahimo ka diha. Right there and then nga ikaw usa ka sakop na sa harianong panimalay sa Dios sa dayon forever. Okay? Nakadungog ka? Forever kanang imong pagkasakop sa harianong panimalay sa Dios. Naharapod na nimo mutuo ka ba niya na o dili? Nanas pulong sa Dios. Apan sa higayon nga makasala ka, mawa diha kanimo ang pagpuno sa Espiritu Santo ug busa mahigawas ka sa imong pakigambitay sa Dios. Nakasabot ka ba? Now,
Dihas ikaduhang Juan 9 nagakanayon kini. Ang tao nga wala magpabilin o wala mutuman sa pagtulunan ni Kristo, wala kaniya ang Diyos. Ang panamahan o ang anak, ana kaniya nga nagsunod sa pagtulunan ni Kristo. Diha pod sa 1 Juan 1:5 kini nagkanayon. Mao kini ang mensahe nga among nadungog gikan sa iyang anak o gisangyaw namo kaninyo nga ang Dios kahayag og diha kaniya wala gayoy kangitngit. Ang key word nining maong teksto tuod maong pulong nga kangitngit. Ikaw anaa sa kangitngit kung nagtinir ka og sala og busa nahigawas ka sa imong pagkikabitay sa Dios, kinsa mo ang kahayag. Sabot? Now, padayon ra versikulo 6, kini nagkanayon. Kung moingon kita nga nahiusa na kita sa Dios, apan nagpuyo di ay gihapon dihas kangitngit, namakak kita, ug wala magkinabuhi, sumalas kamatuoran. Now, kung ikaw nagpakasala, wa ka mo rebound, wa ka mo sugid, yan ang maong sala. Apan mo angkon ka lang gihapon nga naakas pakikumbitay sa Diyos, bakakon ka. Basta. So, hindi mo ikasulti niya na. Namakak ka. Kay nagpakasala, malagi ka, wa ka mo rebound. Wa magyug kay pakikumbitay sa Diyos kung naa kay wa kumpisal nga sala diha sa imong kinabuhi. Unconfessed sin. Now, dihas 1 Juan 1:7, ang pulong sa Dios nagsultis pag-ingon. Apan kung magpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Dios anaas kahayag, magkahiusa kita, ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Now, ang sinultihan nga magpuyo sa kahayag o magalakaw sa kahayag, walk in the light, susama ra kinig kahulugan sa pagkapuno sa Espiritu Santo is just the same as feeling of the Holy Spirit. Sa dihang makasala ka, ug imo ka nang sugid nga sa Dios, pinagis rebound, 1 John 1:9, pasayloon ka sa Dios niya ng salaa, ug iyasan kang limpyuhan gikan sa tanang wa mailhing mga sala, all unknown sins, ingon man sa tanang kasaypanan. Unya, punandayon sa Espiritu Santo ang imong kalak, ug ikaw nahibalik sa imong pakigambitay sa Dios. Kasabot ka? Now, ang Kolosas 1:13 nagkanayon usab niining mosunod. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit o gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak. Tuod, dunay tulo ka klaseng mga sala. Now, review gihapon kini. 3 categories of sins. Personal sins kini ha. Now, by the way, sa di pa ito magsugod ni hisgot, wa rabay gamay o dako nga sala sa tubangan sa Dios. Magamay man nagmadako sala. Okay? Wa nang giingon diha o kanang venial sin o mortal sin o cardinal sin o kung sa wa na sa Biblia. Ikasubo ko kaninyong nagtuo gihapon yana nga wa na sa Biblia. Dili na apil sa kamatuoran. Okay, so actually, ang pulong sa Dios naghisgot lang tulo ka klaseng mga sala. 3 categories of personal sins. Una, mga sala sa una. Anakin ng mga sala sa sud sa atong una. It's in our mind. Okay, mental attitude sin. Kini nga sa in English pa. Ikaduha, mga sala sa dila.
unsay mo gawas o mabungat sa atong baba. Okay? Sala na sa dila. O ang ikatulo, mga sala sa buhat, unsay atong ginabuhat. Now, okay. Akong balikon. First category sa personal sin, mao ang mental attitude sin. Ikaduha, ang gitawag sa English o lingual sin or sins of the tongue. O ang ikatulo, mao ang overt sins. Sins that are visible. Kaya uga ko naman kang hitagaan og mga ehemplo ining tulo ka mga classes, mga sala. No, sala, kining atong isugutan karon. Okay. Ani pipila ka mga sala sa una, mental attitude sins. Maato na po din i-review gihapon kini aron din na yun na nimo makalimtan. Ang nag-una ni ini, pagka mapahitason. Nga naman yung maumay giuna sa lista. Kaya mo ni ang buhat nga sala sa unang binuhat sa Dios nga si Lucifer kanhi karon sa tanas na. Pride. You see? Mo ning gilista ni sa pulong sa Dios. Nag-una gini. Pride. Mo ni ang amahan sa tanang mga sala. Now, pagka mapahitason, uban, kabalaka. Uy, kining worry, naghan na pag yun natong mga biktima, ni nga, murag nag-anad na lang yun na. Mabalaka ta. Mabalaka na. Unsa may among ipaniudto na po nun ha? Unsa may among isulob karon ha? Kabalaka, worry. So, daghan, bisan pa sa atong mga igsoong mga magtotoo, mga warrior. Okay, unsa pa? Mga lista. Pangabobo. Uy, jealousy sin, kahadlok, fear, kasuko, anger, pagbati og sad-an, oy, guilty feelings, kasina, envy, kalagot, anger, vindictiveness, pagkaluoy sa kaugalingon. Tinoon ni sala ni. Kanang maluoy kasi mo ko, in town, tiguang nako, all of those. Ug daghan pang uban. Kini just a few of the examples sa akong gihatag nimo mga sala sa huna-huna. Now, by the way, ining tulo ka kategorya sa mga sala, ang kinagrabihan na pagyud ni ining tulo unsa man? Ibaw ka unsa? Ang mga sala sa huna-huna mo'y kinagrabihan. Ngano man? Ibaw ka ngano? Tungod kay kining maong mga sala sa huna-huna, di man makita sa tao. Kinsa ra may makakita niya na? Ang Dios ra. Mao na nga, bisag kanang nagpapahiyom ka diha. Nganto si imong kaaway, magpapahiyom kunuhay ka. Diyan sa sulod ni mo, deep down, labihan pag ni mo kalagot, kasuko. Mao na. Ang Diyos rin na ipaw niya. Nagkasabot ka ba? So, the worst kind or category of sins, personal sins, is mental attitude sin. Sala sa una-una. Karon, anto tas mga sala sa dila. Sins of the tongue. Pagpanaway. Paghukom. Unsa man yung pagpanaway? Criticizing. Paghukom, judging. Pagdaot sa uban. Maligning. Pagbugal-bugal. Bullying. Pagbugal-bugal sa uban. Pamakak. Lying. Pagpanglibak. Unsam ni backbiting. Pagbutang-butang. O daghan pang uban. Mga sala sa dila. Karon, ato mga sala sa buhat. Overt sins. Makita na yun. Pagpangawat, pagpanakmit, mga baligya, shoplifting,
cheating, paghubog-hubog, pakighilawas, gawa sa kaminyon, ha? Pakighilawas, gawa sa kaminyon outside of marriage. Pangguba, vandalism, pagpanamastamas, violence, pagbuno, murder, daghan pa. Those are few of the examples lang. Paminaw. Ang tanan makasala. Ampil na ang mga Kristiyano. Gusto? Why makalalis niya na? Tanan makasala. Yung mga makasasala, mantang tanan. 1 Juan 1:8 na kanayon. No. 1 Juan 1:8 na kanayon kini. Kung moingon kita nga wala kita'y sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala ka nato ang kamatuoran. Niya ilaing punto nga angay masayra natong mga magtotoo. This is addressed to our fellow believers. Now, sa atong pag-rebound o pag-sugid sa atong sala, aron mahibalik ta ngadto sa gahom sa Dios, kanang control of the Holy Spirit, or will be filled by God the Holy Spirit, kung mahibalik ta sa atong fellowship with God, dili na kinahanglang magpaluwas ta pag-usab. ayaw na usba. Kaya human na, kaluwas ka naman. So ayaw na kanang na ay pagpaluwas ta, pagpaluwas usab dili na. Ngano man, tungod kay naluwas naman ta. Ang kaluwasan, God, ang itang hinumduman, makausara mahitabo. It only occurs once. Niya narang higayong gituuhan nimo si Ginoong Jesucristo. Maura na. Ayaw pagbalik-balik o paluwas. Kaya wala na matunog. Wala na masibo sa plano sa Diyos. Remember this. Once saved, always what? Always saved. Ayaw na nakalimti. Okay. Pangutan-on ta ka. O naipangutana. Nganong di naman mawa o matangtang ang imong kaluwasan bisag makasala ka pa. Ngano man. Kaya kini, this is very basic. Daghan mangong mga kaigsuonan na itong mga Kristiyano. Wa pagid sila alam magbahin ini. Ngano man. Kung balikon ang pangutana, nganong di naman tamawa o matangtang sa atong kaluwasan bisag makasala pa ta. Nya itubag, paminaw. Tungod kay sa dihang giluwas kita ni Kristo, giluwas kita hangtod na sa kahangturan. Nakadungog ka? That's forever. Ang Diyos Dias 1 Juan 2:1a nagkanayon og mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Ana, in other words, sayod ang Dios nga bisag usa ka na ka magtutuo Kristohanon kinsa di na buot magpakasala, makasala pa magyug ka. You see? Di niya buot nga makasala ka pa, apan bisag makasala ka pa, di naman mawa lagi ang imong pagkaanak niya. Dili na. Di man ni kini. Anak ka na niya hangtod sa kahangturan. Kasabot ka? Dias 1 Juan 2:1b. Kini nga itong mabasa niya. Apan, kung may makasala, may manlalaban kita nga si Jesucristo ang matarong, the righteous one. Naatay manlalaban, si Ginoong Jesucristo. He is our defense attorney. You see? Ang pulong diha nga advocate sa English version, ang buot yung ipasabot, defense attorney. Diba nila? Si Jesucristo mo'y imong manlalaban, attorney. Og siya'y
personalmenteng magarepresenta lang kanimo ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. Tiyaw mo na. Si Satanas ug ang iyang mga alalay nga mga demonyo, nangalaglag nga mga manulunda, fallen angels, maniid ni sila sa tanan mong lihok. Ug maghuwat ni sila makasakop nimo nga makasala. Bantay. Kinituod si Satanas. Mahinamon kini siyang mo tigsumbong o magsusumbong nimo dito sa langit. Kasi kigpamanan siya sa kakanaog. Napa siya kanang pribilehiyo. Ngatagan pa na siya kay gayunan nga maka sa kakanaog pa siya. Langit ug sa dinis kalibutan. Motubang kini sa Dios nga Amahan og mudayon og sumbong sa pag-ingon og kining imong ulipon, your servant, nakasa. Di ka magalimod nini. Dili kini siya luwas. Iyang isulti na ang atukang Hesus Kristo. Gunya, si Ginoong Hesus Kristo, nga mo'y imong manlalaban, advocate, mutubag agis paglaban kanimo. Siya raba ang personal nga tigpanalipod kanimo nga nagahigugma kanimo. Your loving defender. Ug siya mutubag ni Satanas pag-ingon. Satanas, tinuod ka. Tinuod ka nga nagasala kini siya. Apan Satanas, paminaw, sayop ka sa himong pag-ingon nga dili siya luwas. Sayop. Wa ka bang mahibaw, mituo naman na siya kanako? Nahibaw ka ba? Awa ka kahibaw, Satanas. Wa ka kahibaw nga usa naman na siya sa ako. He is one of mine, Satanas. Sakop na ka na siya sa akong paniwalay. Aron ka masayod, Satanas, wa na ka na siya'y mahimos pagtangtang siyang kaluwasan o ang pagwagtang sa akong gugma alang kaniya. Wala. Sa ingon nga paagi, gibuntog ni Ginoong Hesukristo ang makanunayong pag-atake ni Satanas sa plano sa Dios. Sabta gina. No karon, adto tas buhat ni Kristo hingpit ug permanente. Now, gawas nga imong manalaban si Ginoong Hesukristo, imo pagyud siyang magbubuhat sa katagbawan sa Amahan, propitiation sa English pa. Siya ang nagahimo sa pagtagbaw sa Dios nga Amahan on our behalf alang kanato. Ang 1 Juan 2, versikulo 2, nagapadayon sa pag-ingon, siya mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala ug dili lang kay ang ato ra kundili ang mga sala usab sa tanang tao. Paminaw, fellow believer o higala. Si Kristo namatay isip puli alang sa mga sala sa tibuok kalibutan. Namatay siya alang sa tanan, makristuhanon man o madili kristuhanon. Namatay siya alang kanilang tanan. Tanan gayod. Now, ayaw katuo og nay moingon kanimog ang Dios gapili niadtong kinsay pwedeng maluwas o niadtong dili mahimong maluwas. Do not buy into the thinking. Ayaw sakay dayon niya ng pinulusupong pangunahuna nga nag-ingon nga ang Dios kuno naga-preordain o ingon tangpo nga gimbutan ang daan sa Dios ang mga certain people nga mahilangit ug kuno na ay certain people nga di mahilangit. Ayaw kalimot nga namatay si Kristo alang sa tibuok kalibutan. Samtang gina, si kinsa katong mutuo maluwas, once and for all. Sanglit si Kristo man ang mibuhat sa buhat sa kaluwasan ug kadtong iyang nabuhat sa buhat sa kaluwasan hingpit ug permanente dayo na. Sabta ka na pagayo. Did you understand?
sa laing bahin, disiplinahon sa Dios kadtong wa mo kumpisal o wa mo sugid sa ilang mga sala. Unconfessed sin is disciplined by God. Iyang disiplina, pantunon ka na sa Dios. Ang Colosas 3:25 nagasulti sa pag-ingon, ang nagbuhat og dautan baslan tungod sa nabuhat niya kay wala gayoy pinalabi. Kung makasa ka ug di nimo ka na isugid o i-rebound ang maong sala, disiplinahon ka, pantunon ka sa Dios. Kaya anak ka man niya. Ug ang iyang disiplina o pagpanton may tulo ka ang kini. There are 2 stages. Ug mao kini mosunod. Una, disciplinary nga kanang warning. Disiplina nga pasidaan, sabi ni Saya. Warning discipline. Nga diin mupahimangno o mupahimatngon, kung sakto man galing ng binisaya, mupahimatngon, mupahimangno ang Dios kanimo nga nasipyat ka sa mark, you miss the mark. Oh, by the way, ang buot pasabot sa missing the mark, kini. Oh, by the way, literal kining paghubad sa Grigo nga pulong bahin sa sala. Kung kita makasala, masipyat gid kita sa giingog bullseye. Basta, mahog kita ngadto sa gawas sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Okay, mao kadto ang unang ang sa pagdisiplina kanang mga magtotoo. Pasidaan nga pagdisiplina. Warning discipline. Ang ikaduhang ang o stage, mao ang nagkasamot ka bugat nga disiplina. Sa in English pa, intensive discipline. Diin mo dugang ang Dios o dugang pag-antos kanimo tungod kay wa man nimo panubalinga. You have not responded. Ang unang wa man nimo panumbalinga ang unang ang sa disiplina nga pasidaan nga disiplina, warning discipline. Nagasabot ka? O karon ang ikatulo nga ang sa disiplina, mauna ang paminaw. Disiplina nga kamatayon. Now, this is in English dying discipline. Nga diin tangtangon na lang sa Dios ang mapatuyangon nga unod non terminally karnal nga Kristohanon. Naglunang naman siya sa sala. Nagpasagad naman lang siya. Lunang, mapatuyangon, unod nun. Matod pas usa ka doctrinal nga pastor nga laksion ko no. Grabe po ning bugata po ning pagkasulti na. Laksion na lang sa Dios ang kinabuhis, maong wa na lang magtagad nga magtotoo sa iyang pagkakristohanon. Nagpadayon naman lang siya sa paglakaw sa kangit-ngit. O nagpadayon sa pagdumili sa pagkaamgos disiplina sa Dios, pinagiunta sa pagsugid sa iyang mga sala o pag-rebound. Kinituod nga ang sa pagdisiplina sa Dios nga ginganlan sa in English og dying discipline, gitawag sa popular nga term sin unto death. Mao na popular nga termino. Maayong paghulagway ni Apostol Pablo ang prinsipyos disiplinang kamatayon o dying discipline sa iyang pagpadayag sa sin unto death sa usa ka Kristohanon didto sa Korinto sa iyang pag-ingon og itugyan kining tawhana kang Satanas aron laglagon ang iyang lawas ug ang iyang espiritu maluwas unyas pagbalik sa Ginoo. 1 Corintios 5:5. Now, kinigong naso yung Kristohanon nga gisgutan dinhi nagkinabuhi man kini iyang way puwas nga pagkarnal, terminal carnality. Tinugutan niya ang iyang kinaiyang kasasala sa pagpuno siyang kalag o sa pagdumala nini sa iyang unod, sa iyang lawas ba. Nagpakasala kini siya,
pagpakasala sa way hunong. Ug ang grabe pa, kay wa kini siya pag sugid o pag-rebound. Wala. Tinuod nga luwas pa kini siya. Tungod kay hingtuo naman kini siya ni Kristo, ingon nga iyang manluluwas. Apan perpetually, nahigawas kini siya sa pagkikambitay sa Dios out of fellowship with God. Ug paminaw, tungod kay nahigawas raman kini siya sa pagkikambitay sa Dios, dili kini siya maggamit sa Dios. He is useless. Basta? Matod pa diya sa Salmo 66, versikulo 18, kung gitipigan ko pa ang akong mga sala, dili unta mamati kanako ang Ginoo. Usab ang Proverbio 15:10 nagkanayon, kung magbuhat kag dautan, silutan ug mamatay ka kung dili ka mudawat og pagbadlong. Kaya bigod nimo, dili magatugot ang Dios niadtong nagmagahi og nagpadayon gyud sa pagkamasupilon nga sakop sa iyang panimalay. Now, kung magdumili yung ka sa pagkat-on sa kastigo sa Dios, ug di yung kang muangkon ngadto kaniya nga dautan ka ng imong gibuhat na, wa na laing mahimo ang Dios, gawas na lang sa pahamtang nimo. Pagpahamtang kanimo og sala nga makapatay, sin unto death. Nagsabot ka? Magklaruhay ta nini. Let's be clear on this. Igsuong magtotoo. Karon, tungod kay wa man lagi mahimo ang Dios kon tig-a na gyud ang imong buot sa paglunang sa sala. Tig-a, gahi gyud kayo. God is going to administer diha kanimo ang sin unto death. Ug paminaw, sanglit sakop ka naman sa iyang panimalay. Inig kamatay nimo, matog noon sa langit. May langit ka naman. Umuban ka na sa Dios dito. Okay? No, hinaot na sabdan nimo tinaw og tataw kini. Mao kini doktrina. Mao na. Kini nga itong itunan. Pulong sa Dios sa kamatuoran. Well, sa laing bahin, talking about divine discipline pa, kinahanglang dili kita mo react sa pagpantun sa Dios. Ang atong gikinahanglan maong pag-respond. You see, ato naman gitunan ba? Review naman lang po ni. Reaction o response, diferensya na sila. Ang gihangyo sa Diyos nga, do not react. Just respond. Diferensya ra ba ang pag-react kaysa pag-respond? Kaya binimo, mupanton ang Diyos kanimo tungod kay iya kang gihigugma. Ug mao, nga gikinahanglan lamang nimo ang pag-respond sa positibong paagi ngadto sa iyang pagsilot kanimo. Tungod kay imo manusab siyang gihigugma. Correct? Dihas mga Hebrehanon 12:5 ngadto sa 6 kini nagkanayon ini. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Anak, isipa nga mayroong danon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo ug ayaw kaluya kung badungon kaniya. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gigugma ug kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Klaro na kayo ba? Now, fellow believer, I'm addressing this to you, fellow believer. Ikaw anak sa Dios. Gusto? Nagabando ang Dios kanimo nga mo respond ka o mubaws ka sa iyang gugma. Ug dili nga mo react o musuki mo kanang
Sabay binisaya yun yung pag-react. Musuki na lang. Musuki ka ngadto sa mga kaimtangan sa imong pagantos. Kaya abigod nimo, ang reaksyon di maayo. Kaya kini mo resulta man og kayugot o bitterness sa in English. Nga sa atong nasayran, usas mga grabing matang sa tanang nga sala. Hinunua, ang pag-respond, musangpot kini sa paghinulsol. You see? Tanawa ang resulta. Musangpot kini mo resulta kini sa paghinulsol, pagsugid sa sala, o pag-rebound, nga mo'y pag-angkon, pag-admit nga ikaw nakasala sa tubangan sa Dios. 1 Juan 1:9. Ano sa katutoy 1 Juan 1:9? If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Na, tinood, nga ang pagsuki o pag-react sa disiplina sa Diyos, matud pa sa English, will get you into big trouble with God. Tinood, yun kayo na. Ayaw kalimot nga imong amahan ang Diyos. Basig nakalimot ka niya na. God is your Father. Ikaw lamang ang magtutuo has the right na kay katungod sa pag-address ngadto sa Dios nga imong amahan. Apan alang sa mga di magtutuo, I'm sorry to tell you, dili ka mo address ngadto sa Dios ug imong amahan. Dili ka man anak niya kay wa pa man kay kaluwasan. Sabot? Now kung ang imong amahan, ang imong amahan nga Dios nagtuo nga angay kaniyang latuson, pantunon, di maayong mo react ka o mangisog ka sa pag-ingon kaniya. Sige, suway kung dapat, kay biyaan ko na ako sangtod. Ayaw lang yung kong disiplina. Kadang klasiha ang reaksyon ngadto sa pagpanton nga angay ipamtang deserved discipline. Resulta pa noon ka na grabe-grabing suliran. That would get into deeper trouble. Sabot ka? Iyon usab niya na katinood ngadto sa Dios. Kung makasala ka, ug di ka musugid, yan ang maong sala, mo rebound, yan na, imong gibutang ang imong kaugalingon pahilayo sa Dios. O niya, musugod ka na sa paglunang sa imong kaugalingon sa pagka-terminally carnal. Unod nun, nay hunong. Mo'y hinungdan. Kinahanglan kang makakat-on gikas disiplina. You have to learn out of that discipline. Tuguti ka na siyang muganoy kanimo ngadto sa pakigambitay sa Dios. Pinagis pag sugid sa imong sala o rebound. Ayaw tuguti ka ng disiplinahan nimo gikan sa makiangayon nga Dios nga mo pahilayo kanimo gikan kaniya ngadto sa kasuko o pagpakibatok. Now, dinhi anilang una kita kutob karon kay diya pa may atong pagatukyon ugma dinita mo sugod ugma ang pagka-arugante. Pagka-arugante mo react ngadto sa pagpiit o pressure samtang ang pagka-mapaubsanon the opposite mo tubag o mo respond ngadto sa pagpiit. Ato ning isgutan ugma. Magampot Bala na mo nga Dios, nagpasalamat kami kanimo nining imong grasya nga imong gisangkap kanamo nining adlaw dugang sa amo nang napundong nga mga kamaturan nga niya sa frontal lobe of the mentality of our soul. We thank you, O Lord. Now nga kining mga pulong nimo mga kamaturan tuyok-tuyok na kini sa among panimuot. It will now circulate in the stream of our consciousness o kini among magamit sa among adlaw-adlaw panginabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.